Okay mga katugsok, ni ana sa day ko no, magbuhat kog kanta nga para sa inyo nga kalingawan. To labi na gyud sa mga pobre. Ang akong paborito, lugaw gikan sa pagkagamay hantod na ulitaw ko. Okay, usbo na ko no sa pagpasalamat diya kaninyo way puas sa kunang gingon sa pagpasalamat diya kaninyo sa ko mga followers og subscribers og suporta sa mo ang channel Mix Janwa Tres Bokak og labi na gyud sa ako ang channel Tutong Tugsok TV. Okay, daghan kay salamat. God bless kanyong tanan. Usbos na ko balik-balikon ko ni kay og wala mo lagi. Wala sad mi. Nya gikan pas kong pagkagamay hantod nga nadako og naulitaw nako. Ang akong kanunon gyud tinuod sa una mga katugsok. Lugaw gyud pinakapaborito na nako sa unang panahon, 1990s. Alang sa mga bata, mga dagko og mga tiguang may ngipon man og may bag-ang kinkanta para kaninyo mga higala ang gibuhat ni Tutong Tugsok. Okay. Subon ako, set out na ko tanan ako ang mga subscribers, followers, labi na gyud na sa gawas para sa ilang nagkamot para sa ilang pamilya sa tagsa ingon man sa amo ang mga igsuon nga naa sa layo sa Mindanao, sa Cagayan de Oro og sa Valencia Bukidnon og sa Malibalay Bukidnon og sa Davao, sa Quezon, ingon man sa laing lugar padre aning kalibutan nga nagtan-aw og nagsubaybay diri sa amo ang channel Janwa Mix TV Tres Bokak og ingon man sa akong channel Tutong Tugsok TV. Okay, God bless kaninyong tanan, alang kaninyo mga inahan og amahan gikan sa gamay pa hantod nga dadako na niagi sila og kapobre lugaw ang pinaka-importante, pinakadabis 90s, 80s. 1990s. Sa gamay pa ako, lugaw ang kong paborito. Kay maunay permenteng, kinaham sa mga pobre. Ang akong ginikanan, diha man sila nagikan. Sa lugaw maoy kinaham, gikan pa sa katiguangan. Busa mga undo og inday, lugaw lang taon og gagmay. Para in town ka mo malipay, ayaw gid mo paglangay-langay. Kay ang lugaw mga higala, sustansya sa kalawasan. Parang dili mo masakitan, ang lugaw maoy tirahan. Oh mga inday, maglugaw ta o gamay, basta tanan mga lipay. Sa lugaw nga hinay-hinay yung kaon, kay init lang kayo kanon, og ang sabaw init siya nga higupon. Eh, biratugsok. Bungot si okok ni motong. Basta main tao. Sa pobre pa ako, lugaw ang akong paborito. Kay maunay kinaham sa mga pobre kaayo. Ang amo ang laming pagkaon, pirmi lang lagot mon, apa na mo lang lingon. Kining among ko galingon, kay lugaw man ang amo ang nga kinaham. Sa buntag sayo mo isnak may kamote, balanghoy saging o gabi. Mao kanay mga pobre, ang lugaw mo'y pinakaswerte. Pag
kapait ning kinabuhi labi na gyud kay wa mi pirmi kwarta kining akong ginikanan labihan gyud nga pobrehan apan mauna mga higalang ang lugaw mao'y perting lamiang labi nagparisan nimo sa istorya nga komedya ang lugaw pinakalami sa mga bata nga maldita ug maldito og buotan ang lugaw rama oy samputan ang lugaw sa taong nga gwapo pinakanindot jud kaayo sama ninyo nga nagtan-aw ang lugaw ng bahaw kay inyo na siyang gikutawan o kalawgaw ako ang manid sa batasan nga bagong babay ikang muyaid kay lugaw rang kinaoni mo ang lugaw babay kung imo nang kanon ikaw gayod malipayon kining akong pagkatao lugaw ra ang paborito lugaw nga akong gihimo templado ni og lami kaayo ang lugaw nga kong gihimo para sad ni sa pamilya nimo o mga higala ang lugaw maoy kanang kay daghan og resistensya sa mga bata nga gagmay pa kung inyon ning buhaton ang ilang lawas mo ligon labi na og sagulan ang lugaw tabliya maoy rambula ay ang pagdoki ha kay bisig budaog mo gamay pa akong bata pilyo akong makigdula-dulang champiton ko ni mama kalit lang sab kong muhilang iya akong pakanon sa lugaw nga luto daan maoentan karon ang lawas ko ay katambukan kay ang lugaw mo'y kinaham sa ako ang ginikanan hasta ako karon natakdan lugaw lang taong tanan kaya ako ning gibuhat kay lugaw pagkalawgaw may nakita kong babaeng ningadto sa merkado ako siyang gisundan og unsay iyang gusto ni ukab sa kaldero lugaw lang ang iyang paborito may palit siyag pila ka 5 gitagaan siyag tunga sa baso ay pastilan ang tindera sige lang og pangatawa kay ang lugaw nga iyang gihatag perting gamaya ni lingkod ang babae sa lamisa pagtanaw pa nako niya ang iyang mata nagasiga kay gila mian sa lugaw nagsigi na lang og panghupaw
kay ang lugaw ngayang gihigop init og sabaw. Wow, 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 wow. Kay ang dagway kong nang hupaw na ni mahong lugaw. Pastilan yung lamia og dili yun na ko masabtan sa lugaw nga akong gikaon nga nagtan-aw ko sa kong kauban og siya sa giganahan nagtan-aw sa akong dagway na mao kini ang istorya sa lugaw mga higala. Busa ayaw ninyo sipyata para kaninyo ranabay. Kung gusto gyud mo kalipay ang lugaw maoy itagay. Kay haron sad malipay ang inyong lulag nanay sa lugaw sila mupahayahay. Kanta ka lugaw mahayahay. Labi na ang lugaw kung bugnaw. Nindot ka ayo higupon ang sabaw. Naam na sabaw ang lugaw kanang kwan ba kanang tubig nga plot-laut. Parisan og mga karne isagol na sa lugaw dito sa inyo hang balay. Ang pamilya mo nalipay basta dadan lang ni nanay lugaw gamay. Basta dadan lang ni nanay lugaw gamay. Basta kitang tanan di ay malipay sa lugaw gamay. Okay mga katugsok no, mao katong kanta nga lugaw. Malipay kita kay ang lugaw katin labi na gyud sa kagutom na nimo nga ikaw maglakaw. Ang lugaw mao'y pinakalami bisig asa na napita lugaw na agi isod labi na gyud sa imong kagalingon. Basta maglugaw ka libre gyud imong pamilya. Magkapawagtang pa sa problema kay naghigop nimo forting inita. Tinuod na unya. Usbo na ko no. Daghan kayong salamat kaninyo sa pagsubaybay, sa pag-subscribe sa ako ang channel Tutong Tugsok TV. Ingon man sa ako mo ang men Janwa Mix TV. Nya Tres Wakak. Ayon yung kalimti mga katugsok ang ako ang channel Tutong Tugsok TV. Ingon man sa among men Janwa Mix TV Tres Wakak. Usbo na ko. Salamat og salamat yung kaayo kaninyo sa inyong pagsubaybay o pagsuporta kanamo o kay wala sad mi sa tanan yung nananaw og nagsunod sa among salida. Kung nasipyat mga niko sa ako ang pagsampit giduyok sa inyong pagsistorya nga ako nagpaila nga si Tutong Tugsok pasaylo ako kay wa ko kahibaw kung unsa ang akong sala. Okay mga katugsok, ako di ay si Tutong Tugsok TV o God bless kaninyong tanan para sa akong mga subscriber o followers. Daghan og daghan kayong salamat, tuway puas na pasalamat sangko sa kaytasan og way kinutuban kaninyong tanan og wala mo, wala sa ko og wala mi sa Janwa Mix TV. Praise Wakak nya sa ko nang gingon ang among kauban sa among nakitaan karon ninyo nga salida sa mga men siya kay naman siya kulian bisin maulian pa ay lang mo katinga padayon na mo pag suporta sa ako amuan channel Janwa Mix TV Tres Wakak kay kami duha bisig wala pa ang among kauban usa amo ning paningkamutan nga malingaw mo og dili mo minaot ko nga dili mo mawagtang sa mo ang channel sa pagsuporta pag-subscribe kanamo buhaton na mo tanan para kaninyo. God bless og thank you. Hallelujah. Tutong Tugsok.